Hey guys, good morning. Himo ako ng popcorn guys. Turuan ko kayo kung paano magluto ng popcorn. Okay, I will start now. Guys, lagyan ko ng butter. Butter ang ano ko guys. Ay gamitin ko pagluto ng popcorn. Okay, ito. Yan, hanggang ano yan. Yan guys. Bari. Yan lang guys. Ang gawin nyo guys. Ganyan lang guys. So, i-shake. So, tingnan natin umiinit na siya guys. Malapit na yung pumutok-putok. Tapos ganyan. Ito lang ano guys. Gamit ko popcorn. So, start na guys. Nagputok-putok. Iyan ako yung shake a little bit. See? Hanggang kung masobra naglagay ng popcorn guys, umusbong ito guys. Yun. Maalis yung cover. Kasi wala ako tansya lang nilagay ko guys. See? Guys? Yan. Putok na guys. Yan. Yan. Guys. Ay isik, Yan. Hanggang puno yan. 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 Lapit na mapuno guys. Ganyan magawa ng popcorn guys. Popcorn. Okay. Wala, napuno na siya. Yan guys. Yan lang ang paggawa ng popcorn. Tingnan nyo guys. Yan. Wala. Umaapaw na. I-turn off na. Yan guys. Naguhulugan na. Yan ang paggawa ng popcorn. Easy lang. Tapos lagyan nyo ng iodize. Yun guys. Yun lang ang paggawa ng popcorn. So easy. Napakasarap guys. Kung sa first nyo gamit kayo ng garlic. Didikdik kayo ng garlic at lulutuin. Bago ilagay yung popcorn. Pagkatapos niyan, pag mag-brown na siyang ang garlic, ihalo nyo ang popcorn, tapos i-shake. Of course, may oil siya or butter. Tapos hanggang pumutok. Yun, ang result guys, napakasarap. Guys, thank you for watching guys. See you in my next video. Bye-bye.